Mga higala, maayong adlaw, maayong buntag, maayong gabi, maayong hapon. Ah, Nag-post ko ni atong yaging buwan mga higala hiring sa welder diri sa Canada, pero wala diri sa YouTube. Sa Facebook ako nag-post sa akong Facebook account. Nya daghang apply nga akong na-recommend. Nya karon interview nila karon July 11 hangtod sa 13 nga nasa Pinas. Unya karon nag message sa ako pag-usab ang nangayo og mga welder fabricator ang gi-hire na mga higala. Welder fabricator, structural welder fabricator. Karon kagabi diri sa Canada nag-message ako og usab kay gamay ra ang nakuha nila. Daghang apply sa akong na-recommend nga niagi sa kuha nagpaybalo mga 70 to sila kabuok nga nimpas og resume. Pero update sa kuha nga for interview wa kabot og napo. Unya kagabi nag-message ako pag-usab ang nangayog tao nga kini immigration consultant nga wala na ba kuno koy lain nga kuan kaila nga welder fabricator fitter kanang kaila ginako dili nga kamoy na kaila nako mga karon nga nawagan ko sa akong mga kabats sa BMC ewan ko kay bawas mga status ninyo sa akong mga amigo mga kabats ako sa BMC batch 24 sa welding sa Brilliant Metal Craft Training Center yatong 2012 og sa mga kaila nako nga amigo kay ewan ko kay bawas sa status kung nag-welder ba mo o unsa trabaho ninyo karon. Pero ang akong panawagan karon kay nakinahanglan og welder fabricator fitter, welder slash fabricator slash fitter. Mao mo sila. Welder fabricator fitter. Nanawagan ko kung gusto mo mari og Canada, since ako resume. Isinsa ako ang resume kay ako mo endorsan dito sa kuan na lang forward sa nangayo og tao. Kay gamay ra lang nakuha murag wa kay lamo salig sa uban ba. Unya sa inyong resume kanang kuan yun kanang maayong pagkabuhat ba kanang impressive gayo. Unya apil og padala ang inyong certificate of employment mga supporting documents mga training sa pa isen og apil ipadala og apil kay importante na para may bawo nga wala mo na makak sa inyong resume. So manawagan ko sa akong amigo ewan ko kay bawas yung mga status akong kabat sa welding training sa BMC. Kung wala mo trabaho karon nakinahanglan mi diri Canada og welder fabricator fitter sa ako mga kaliwat mga tito mga manso sa akong mga silingan nga mga welder since ako resume. Ako ibutang sa description ang email address nako. titoroderick45@gmail.com titoroderick45@gmail.com. So ipadala nas ko kay ako i-forward dito sa nangayo og tao. Para na diri sa Canada dapit sa Toronto ang kompanya ana. Mga pasa na inyong resume sa akong mga kabat sa high school, sa kabat sa training sa welding sa BMC, makauban ako sa Abtic sa una galing mga idara na to. Kaya ang gikinahanglan na age limit di mo lapas sa akong edad 51 nako. Kinahanglan di mo lapas mga 50 lang. Unya kung masilingan mga kaparintihan diha sa Banlot Sibunga, diha sa Portland, Kulo, 4 Kaumayan, Danau City. Kung ang kabat sa high school kung welder fabricator fitter mo since ako resume kaya akong i-forward na. Okay.